everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ug karon na niyang sumpay ni atong sugilanon ang karibal kong lulo. Bay Goryo! Tiguang! Dali! Dayon driwang! Dayo ba? Dayon yung kong Felix. Dayon! Lingkod sa bangko! Lingkod. Lingkod! Ay, salamat. Ay, kumusta ka ba? Naba si Lolita. Oo, naa, abay. Kadiyot kay akong tawgon. Ayaw! Uy! Ayaw nga po! Uy! Ay, Pipito! Ikaw mo ganina! Kaysa na imong kuyog! ako na, may guryo. Ay. Tasyo. Usa? Tasyo? Ikaw day na? Oh, ako ni Noy. Nakagawa sa day kasyo? Aw. Oh, may Felix. Oh, paminare ko, lo. Ay, ayaw paghikap na ka. Sorry, lo. Mano, uy. Tanaw lang kanyo. Ni Felix, pamina ko, Noy. Wa ba ka mauwaw? Namuhikap ka sa mga kamot sa mga limpyo nga tao. Unya! Doon kong mansa ka ng imong mga kamot. Pasensya na kayo ninyo, Noy Felix. Pero, lo, nangugas man taong kuganihan, namutang pamanggani kog alkohol. Luna? Way, Luna, ang mga tao nga sama ni mo, Tasyo. Kriminal kang dako! Sakit ka sa ni mo manulti, Loy. Kining siyo to. Si Shoto. Tasyo, Pipito ba? Pipito ba? Lex. Siyo to. Mas maayo siguro nga mupaulo lang na mo sa inyo. Makabalik naman kami din ni Felix, ha? Makabalik naman, makabalik. Oh, makabalik lang mo kung muputi ng uwak. Sa? Kabantay mo. Wey, kamunduha ba, kamunduha? Unsa pa may inyong gipaabot? Hala, supe! Ha? Supe! Dahil mo din eh. O si Sope. Supe! Aw na, de. Sope. Mangutan na kapag yun. Di mo welcome in the pita. Hala, yasla. Layas! Supe! Ay, naon sabi yan eh, oy. Mura naman tanig mga iring ini nga. Diabog. At tanan siya! Oh, unya. Saan man John? Kakita na ka? Skal sure pangitag babae batanon para ipares mo lolo na to eh. Naman to ko nakitan pero kaya sa laging mahal kayo. Oh, pila may pa ngayon? Nangayog 500,000 ang down. Nya, binuwan nga 200,000. Suklan ko na niya imong lolo. Kang, mahala sa banana. Uy, kada maka-afford lang ta. Bisag, daw na lang na to 20 mil, nil. Nga, doon ay binuwan nga 10 mil. Largan ta na. Basta tinudon lang niya sa lulo. Total, naamsab siya bonus nga madawat, basta ato siya ikasinabot. Murag wagi mo sukol ng budgeta na to eh. Kung ka di mo dawat sa 50,000 pang down payment, kung naam gani, arang-arang na. Nya, nangita mo tag mamords. Karang mamords yung kayo para magustuhan sa mong lolo. Lisod kayo nga magsayang na kwarta. Pareha sa una nga, may kuha tao niya. Gipangisda ra sa itong kanahan nga itong kwarta. Paita. Mau lagi nga, pangita panil. Kaya tayo oras. Di man eh, kung simba ko sugto ni Lolita si Lolo Goryo. Wa na tayo chance ini. Nga, magkakwarta tagdako. Oh, basin inuunog. Ato ihatag ni Lolo ang tanan niyang katigayunan ngadto ni Lolita. Bisan siguro na to eh. Pinangga biya kay ka sa mong lolo. Mau bitaw nga. Di tam kumpiyansa. Kung mabahinan gani ko, peligro kayo og gamay ra.
Mao na nil. Wa bitaw nga makigsabot ta og babae nga ipares na to ni lolo aron nga musunod siya sa tanan natong gusto. Makontrol na to siya. Mao lagi unta, pero gusto sakto na eh. Unsa man? Si Toribia naga. Siksi pag ito si Toribia, yun niya. Bagay ka to sila ni Sir Goryo. Ah, si Toribia? Oh, Katong tiguang igat. ay mura na to sa igato na to. Pero di man to siya tiguang tanahon. Mura pa man to 40 si Toribia. Pero, kibaw na ka na to. Sigurado ko nga masabot yun to na to si Toribia. Unya, makasabot na to siya. Gato pasabuton. Unya mo dawat sa ito barato. Sigurado nga di yun maglaban ang ato kay... Ay, kamao matumuda siyang kugalingon. Ay, maayo ka, Nel? Ay, so yan ako natugod. Ako rin bala ng Toribia. Sigurado ko nga mas epektibo gito sa Toribia. Stilan. Mas kang pagkaarabag lips ang tong Toribia, oy. Pero, sige. Bahala. So, ayan na to. Pasin og musalir pa di ay. Ganing. Gusto ba kalit ka? Manang autaksin niya. Hala, no? Si Lolo Goryo baya, uy, kinaraan naman kaayo na aluoy. Ano sab nang imong pagtawag na kong lolo? Ay, malimot magutaon ko, luoy. Ay, sa ganito ako itawag ni mo gani? Ay, tawag lang kog. Kuan ba tawag lang kog Greggy? Greggy. Kundi Greggy. Rio na lang. Sige. Greggy na lang kayo, mas angayan para nimo. Mas mayo pa na, pero, saman. Kundi ka ganahan og sini. Disco ba lang ta? Disco? Disco. Samanta mo disco, Greg? Dotag daw, Greg. Greggy. Adto ta sa disco house. Sa fans club nila. Sa fan club. Ha? Fan club Sa fan disco club? house. Oh, fan club disco house. Ano ba? Hindot dito kay aircon o nga. Naidagang gwardiya. Kinsa man si Kuyog nato dito? Kita lang do ha. Para na itay privacy. ay. Magkatawa man lang yung taon ta ni mo, Greggy, uy. Tatanaw na. Kung mo disco naman lang gani ta, pakuyogon na to si Glenda og si Nanay Daday kay hilig man sa to silag disco. Ay. Daghan na di ay kaayo tayo eh. Aw, kung dili nimo sila pakuyogon, di lang sa kumukuyog nimo uy. Nala, sige na lang. Pero, kuan ba ka na nga? Sabot ang daan ha. Unsa may to sabutan? Kuan ba ka na? Sabot ang kon sweet dance na gani. Kinahanglan mo sayaw juga na ako ha. Sayaw. Ay, di mo ko ganahan na ng sweet dance, Greggy, uy. Gusto kog sayaw. Kada pang mukiay-kiay kita ba mo na nindot? Okay. Mau ba? Oy. Unsa man, kanus aman ta mo disco kay ako inon sila si Nanay og si Glenda. Kani. Ugma. Ugma. Alas 7 gabi eh. Nakaw na ta, ha? Manawno na ta sa restaurant nga. Diretso na ta nga doon sa diskohan. Okay ka diya siyo? Okay, juga kupits. Kwan, naimuot lang kung nagunahon na ni luluk niya to ba? Nga, pirmi may magsumugay. Ako na siya ngagwaon pirmi. Nga, karon isog na gigay siya nako. Mangisog ka lolo ni mo. Isog isap. Ayaw dyan palupig sa katarungan. Ayaw palupig. Mangisog man ta ko adto, pero sa mga namang goods ni Felix God. Lain kayo nga magsug-isog ta nga naata sa ilang lulita. Delikado kayo, very delicate. Delicate. Ako pa ni mo siya, no? Ato na to si lolo na mo ilang. Imong istoryahon dito nga inosente ka. PBNP. Kasi PBNP. PBNP? Unsa man ang PBNP? Plano bitaw na kupits. Wah! Kano sama ni mo aton? Kwan, may mo kong maalan, Pits. Ug masayo. Ato na to lolo. MMP. Ay, impi. Hubog sa tanay. Impi. Mas maayo pa. Pangagsil.
Tabangan di kayo sa pagpasabot, ha? Atong ipainumdum nila ang tanan nga sa panahon nga gipatay ang inyong amahan. Nag-uban ta atong tungora. Aw, imbi. O siya, imbe. Mo bitaw. Bahalag din sila mo to. Basta kay, makadungog yun sila sa tinuod nga inosente yun ka. Unya, ang mga ebidensya nga ipamasangil ni mo, wa yun matugma batok ni mo. Sagda lang, Pitch. Mabot na lagi ang panahon nga mo tuo ra gid sa lolo nako. Nay, tay. Gi-invite beta ni Lolo Greggy nga mga ono niya kuno ta karong gabi sa restaurant. Ang nga iniguman, mo diretso kuno tas diskohan. Di ko mo ba na oy. Makuyog ko, Lolita. Kuyog dato si Glenda, nay. Ahay! Ganahan ko, ana. Muki ay ayog kong maayo ba? Wag yung kay angay daday. Ay. Kay tiguwang na ka. Way, nga no man di ay tiguwang. Sexy man sad. Tay, kuyog na lang na mo, tay, good. Para alikrita dito ba? Di lagi ko. Sulbaro ba na akong problema nga gihatag si mong inahan? Wapag yung ka mahuman. Anang imong pasangil ako. Felix to. Di yung ko mahuman ini daday. Kay wak kay huna-huna. Ika na yung huna-huna, wak gina. Pilmi kang naghatag na kong laban sa o. Ha? Unya? Disco-disco pa mo dito. Ay, ayaw na lang pagsuko-suko diya, Felix. Kuyog na lang na mo. Kay namas guryaw. Atong sultihan siguro sa imong problema aron tagay tag kwarta. Uy, nay, ayaw anak, nay. Uy, mauwaw ta anak, nay. Mo rin nahibaw ala na imong nang babayhan na. Nagpakauwaw lang kay kanaday. Pakauwaw ka uy. Nganong mauwaw man kuno ko. Mas mayon na lang ng mangayo o magpakilimos kaysa mangawat, oy. Kay ngano? Dautan ba dahil kumusulti ta sa itong problema din eh? Wag kay makalabaw sa imong kabagagnaong daday. Oy, bahala nag-usay inyong ihingan ako. Basta ako, prangkag yung kong musulti. O di ko mawaw kung doon ako'y gustong pangayoon. Nay, palihog lang. Da. Maglikay ta og ingon ana batasana kay lisod na kaayo. Abi pa lang unyag nagpahimustas kadato ni Lolo Greggy. Ay, maglikay na lagot sa istorya nay good. Ang ato ra ba nga maglingaw-lingaw lang gud ta didto. Mo respeto lang tas tiguang kay maayo ba kay nang tao si Lolo baya. Hoy, Lolita, ako pa ni Mano. Para di na ta magpangikog o watay laing huna-hunaon. Kanda na lang siguro ang imong pamanhon. Kaya ron ba masulbad na ning atong kapobrehon din eh. Di na ta magsalig ining imong amahan. Nga wa gisingoy. Mamasagil pa nato wa ta magbuhat dawtan. Ay, nay, kalain po di mo nay uy. Iparis mo gyud kunin mo ni Lolo Goryo nga katiguang na ana. Ug usa pa wa ko mangandoy nga madato nay mauna. Ambot lang ni mo daday. Ako pa ikaw no daday. Papareha mo gyud mo tingog ato niya. Ngabday. Kamuli pagdayon. Agay, palisun mo. Musa? Iyo tingog. Sa to. Hoy. Di ka magselos balik? Nga nung magsilos man ko. Oh. Bahala kas buhay mo. Oy. Bantay bitaw. Magmahay gyud ka, Felix. Shit. Shit bitaw. Makakita gani kog lain. Bantay bitaw mo hilak-hilak ka ha. Di ata gyud dayon ka. Di na ta kaligayon. Nay, tay, kaluod biya ninyo, uy. Ano naabot man hinuon mo anang istorya ha, uy. Da. Sige na, pag-paste na ko na mo, bi, aron matunay na tayo ining dapita. Oh, nganong niyaman mo? Unsa may inyo tuyo? Kumusta naman ka na to? Oh. Nakaako pag-iwagag pagtungtong din hino. Gusto nimo nga istoryahon si Lolo aron nga patuhoon sa imo mga bakat. Napamatud-an na skurti nga inusinti ko na to. Korte? Oh, Sa imong gibuhat sa kong amahan? Nagpalaban ka pa sa korte? abot ni dahig. Dahig karon. Di ako'y nagpatay sa akong amahan na to, sa atong amahan. Ha, unsay atong amahan? Wa kay amahan tasyo. Sinagop ka lang. O dili ka sakop sa among pamilya. Pero, Ha, Sepiro, gawas. Gawas! Ano pagbalik? Kay wa mo namo kinahanglan na din eh.
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.